agi og pagsaulog sa ika-500 katuig na nga kasumaran, sukad nga nahimong Kristiyano ang Pilipinas. Ug mga adlaw ipahigayon ang Battle of Mactan. Makasasayanon nga adlaw diin ang usa ka Bisaya pinaagin Lapu-Lapu kauban ang iyaha mga sakop nakigira batok sa mga langyaw ug kadto ang gihulagway sa mga historians nga makasasayanon nga adlaw ug base sa record sa history nagpakita sa pagkabayanihon sa atoang mga Pinoy nga dili gustong daog-daogon kita sa mga langyaw. Daghan ang utana diri nato kasama ang special non-working holiday Cebu ra ba o tibuok Pilipinas. Ang tubag ana wa may holiday ugma, dili special non-working holiday ugma ang gideklarar ni Presidente Rodrigo Duterte gipitsahan Abril 8, 2021 base sa Proclamation number 1128. Dili holiday, dili special non-working holiday, ang gideklarar special working day. Taruho na to ha. Sa basin kamo nga nabi na ron may holiday ugma di sa kumot duty. Di na mao ang gideklarar ni Presidente Rodrigo Duterte dili special non-working holiday. Ang gideklarar special working day. Buti pasabot na atay trabaho ugma special day kana nga pagtrabaho kay gidunganan nato ang pag-celebrate sa kadaugan sa Mactan. Usa ka makasayanon nga adlaw diin ang mga lumad nga mga Pilipino nakigira batok sa mga foreigner. Nga niadtong tungura gi panguluhan sa usa ka Portuguese nga si Fernando Magallanes. O sa mga epekto kung mo trabaho ta ugma. Kanay pangutana. Kaya nga to ang Department of Labor and Employment o DOLE wa pa may tingog kung sa effect ani. Nining maong nga declaration. Ang naandan, base sa ito ang labor code, ingon ani. Og mo trabaho ka, unya maatol gani og regular holiday, double pay. Dublihon ang imong gidawat nga sweldo. Og mo trabaho ka, unya gideklarar sa gobyerno nga special non-working holiday, dunay patong sa imong sweldo 30%. Pero dunay duha ka mga mahilongdanon nga holiday diin dunay patong sa sweldo sa trabahante. Number 1, regular holiday. Number 2, special non-working holiday. Wa man nabutang ang special working day. So kinaniya angay ning klarohon sa ato ang Department of Labor and Employment o DOLE o doon na may patong sa bayad sa mga trabahante ani. Wa pa may imikron ang ato ang Department of Labor and Employment o DOLE kung sa effect ani. Basta ang giingon sa ato ang labor code, makapangayo kita og usbaw nga sweldo, mandatory sa mga employer nga mohatag og doble nga sweldo sa trabahante kung patrabahoon ang trabahante og regular holiday. Unsa man panangitan ang regular holiday? Panahon sa New Year, mo trabaho ka, doble imong sweldo. Kini mga gitawag og special non-working holiday, magdepende na og unsa nga adlaw ideklarar sa Malacañang. Di man nagparehas ang adlaw sa special non-working holiday kay gitawag na siya og special non-working kay wa ginagi fix pa sa tuang balaod nga mao na napitsa Hawaii trabaho gyud. Magdepende na og unsay masabutan sa tuang gobyerno. So og maatol nga special non-working holiday, additional 30% sa tuang sweldo.
Pero kini gideklararon ni Presidente Digong dili ni special non-working holiday. Gitawag ni og special working day. So unsa may interpretation nato ani? Sige kay ngron nako, silent man ato ang Department of Labor and Employment, duli, wa pa sila niimik. Ang atuas ang balaod, wa may gibutang nga og ideklarar nga special working day, dunay patong sa atuang sweldo. Silent usab ang atuang labor code. Pero kung ako inyo ha pangutanon, personal opinion nako ani, why patong ni sa sweldo sa mga trabahante. Kano man, o muklaim kita og patong, doon na unay balaod. Nga, ato ang basihan para makaklaim ta og additional sa to ang sweldo, panahon nga mo-duty kita og special working day. Sa Proclamation number 1128 ni Presidente Digong, wa man siya gibutang nga pakapin nga kadto mga trabahante nga mo-duty ni ining adlaw dunay additional nga madawat sa ilahang dawat nga sweldo matag adlaw. Wa maingon ana. Kining Proclamation number 1128 balaod ni nga gi-issue sa ato ang presidente nga nationwide ugma special working day. Pero kung ang ato ang interest mo claim ta og additional sa ato ang sweldo kay special working day, sa gikaingon na, wa man tay balaod nga nag-ingon nga ang special working day pagkapangayo tagpatong sa atong sweldo. Wa may pagkapin diri sa Proclamation number 1128 nga gi-issue ni Presidente Digong nga ang motrabaho ugma may patong silang sweldo. So personal na akong interpretation ani, trabaho ta ugma nga way madawat patong sa atong sweldo. Personal na nako nga interpretation aning mao nga Proclamation number 1128. Pero maghuwata og unsay advisory sa ato ang Department of Labor and Employment o duli kalabot ani. Anyway, may patong uwa ugma sa ato ang pagtrabaho. Ang mahinungdanon mga kasama nga ugma ato ang i-celebrate ang ika-500 katuig nga kasumaran sa kadaugan sa Mactan. Kadto si Dato Lapu-Lapu og nagpabuli pa to ni Ferdinand Magellan. Mailog sab ni Magellan ang Mactan, mailog ni humabon ang Mactan og niadto pang tuig 1521 nga nakasakop kita sa mga katsila. Wa man na yun nakasakop ang mga katsila sa Pilipinas. Panahon naman pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi nga hingpit nga nasakop sa Espanya ang Pilipinas 1565. 1521 sa dihang nadiskubrihan ni Magellan ang Pilipinas, mao atong panahon nga sakupon na sa Espanya ang Pilipinas apan ni sukol si Dato Lapu-Lapu. Dunay met sa history. Mayroon ita og met ayran mo og tuo. Subject pa ni sa confirmation. Daghang kay mga pangutana. Kasama, human na patay si Magellan ni Lapu-Lapu. Doon na ba'y record kung kinsay nakapatay ni Lapu-Lapu? Adunay mga makita nato sa mga vlogs ug ato ang mabasahan sa Google nga kadto kuno si Dato Lapu-Lapu ang nagkapatay adto si Raha Humabon. Kay human kuno napatay si Magellan ni Lapu-Lapu suko kunong Espanya, nagpadakon og daghang armas ang Espanya ngadtong Raha Humabon. Unya gipadakop kunong Raha Humabon si Lapu-Lapu, gipakuyod kuno og kabaw, ha? Gipaguyod kuno og kabaw. Ug naputol-putol kunong lawas ni Dato Lapu-Lapu nga gipaguyod og kabaw. Mao kuno hinungdan nga namatay si Lapu-Lapu. Well, ako maingon kana mga myth sa history subject kana sa confirmation. Di pa ta basta-basta nga mutuo. Ngano man
kinahanglan pa na i-confirm met gani buti pasabot wa pa igong ebidensya, wa manigi claim sa karaan nga mga historians. Gregorio Saidi wa mo claim na, Chidoro Agoncillo wa mo claim na, ang mga modern historians sa Mangsunya Saidi wa mo claim na, laing historian ron si Attorney Cecilio Duca wa ni claim na, ang chairman sa National Historical Institute NSI Ambit Ocampo wa ni claim na. Bantayanan ang atuang history kay basig masaag kita, kinahanglan ta og mga credible sources sa di pa ta motoo. Ako manaykon atong palipayan ang atuang kagalingon ug ang Pilipinas sa ika-500 ka tuig na ugma nga kadaugan sa Mactan nga nagulagway po ni og kadaugan sa Pilipinas batok sa mga langyaw.